الحمد لله الحمد لله الواحد الأحد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang kaya diitano kapanagipun sa ngaran wallah na panganintano si iku Allah ikasuat yan kita no. So diitano mapeniat amapia, diitano matiro amapia, sarta ipakaran itanuron, ipakapadad o mga timbang o maltano ang mga pipia, akasabapan sa ipamakasurgatan. Pag-usay na naging kaya patiro na kapangintuhan, na andi ikaw siya kurun na minikarang ka ginawang kau anda kapad o anda kupad. Adi man isa na aya kapipikiran niya nun na asarad inian matiro aging gutua kapipikiran niyan ko katatapian ko paratian yan na malagid o pinggil bagyan anta akada na kapipikiran niya na padundan. Na supagisyo si iku mga ginawa mga layok gusto sa lakaw sa no anto na ibuntal o diyakan kapangintuhan na imantoy kagya ka mo to na kiprupa ang kurun kasimbaga kurun na siya ka numindud kuan to na ikagasabutan niyo. Panganayron nagyang kaya bituan tano sa al-imanu ma'at tawhid. Al-imanu billah so kaparatiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala ma'at tawhid sarta o kapakaysay sa asir kanya. Nagiya na knabalangon na tao na kagya kamauto na kasasabutan niyan wanto na ipitiro na at tawhid kapangintuhan. So kitab tanwa Quran babalin tanwa bisis na ayam yago siya isagyan ka na tawhid na sumanga nabi siran imyakaswaon si ikuukit adi ka pangintuhan na ayay kadua imyakaswa si iku ka pangintuhan na sumanga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na orian o mga nabi abu sumanga sahabat nasusakatan ron na di tanong paka-decide aba tanong gatang amyaswa tanong so kapangintuhan. Nagyang ko tatig tanong ma haqqullahu ala al-ibad wa ma haqqul ibadu ala Allah. Anto na imanunumpang akabnar o kadnan tanong si ko oripunian si ergitanong. Naguanto na amang buhay manunumpang akabnar tanong siku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya kagya ka mauto na hak. Kabnar kita no Allah. Napaganayron na ang ta'budallah. Mabaloy su 24 ka oras apalayang kadan suat-suat ko Allah. Kana ba si ibu ko sambayang? Kana ba si ibu ko kapangosyat? Kasiminar? Kapamuasa, kandiakat, kapanay haji, kasulang-ulang wano kagya kamoto na. Tanda yung kauyog-yog ka. So lifetime ka, nakagya kamoto na punab na lang ka, masuat ka unso Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Ikadua kabnar o Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusyriku bihi syai'a. Nadaabang kaon sa gindaan. Nadaabang kaon sa kutuan.
Saya maanan yan na bangka isa ko to sa Allah subhanahu wa ta'ala. Saging ka nabuntal agi sagindaan ko Allah. Kisa ko to ko Allah na madakal. Akagya ka mauto na para tubuan yan. Ubuad na kabubayan ka asubra sa salakaw si ko Allah. Ubuad na ikalak ka sa subra sa salakaw si ko Allah. Ubuad na sarigan ka sa subra sa salakaw si ko Allah. Aging ka di itano ka pangintuhan kami kadakadakal na pengusyat na iprupan niyan sa mga kapit kaapadan ko man isa katataguan nun na maada sa Ginoo niyan aging kaya o na yan. Akagya ka mo ito na kiprupaan tanong si iko kaparatya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Isanan. Sabutan tanong akagya ka mo ito na ayabu upsyuso atan naswallah. Ikadua na sabutan tanong aditan ipan ako to sa Allah. Naginan ikabnar kita no Allah. Nasus kita nurun. Na ayakabnar tanurun. Naging ko ta kapagpupranan kita no. Kay pambaganian si ikunganin akinangalan tanong. Na ayad na mitiro na sa Allah. Sa tingin na wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha. Waya pagindudinyo na sugugawar ka no Allah, limur ka no Allah. Na di kasarapan dapat na gudi ko magdagda. Nangawari po Allah. Sagiyan kaya di itano ka pangintuhan. Apong betuan tano sa kagya ka mo ito nakapagakida. Anto na pinakamala subutan tano sa kaya kapagakida. Kapangintuhan. Na aya subutan tano naging ko ta kasabuta ka kibagan tano ko kabubali wallah ilah. La ilah. Ino to? So kabubali wallah Arabul alamin diimbiyat ko sa pulag 8,000 kaadan na manggibu si isa langit aklasin yan namanggibu si isa lagat aklasin yan namanggibu si isa gilupa aklasin yan abitun tano sa pulag 8 ngibu alam naging nga na sa pulag 8,000 alam ang mga kaadan wallah mi ali tanos so kadadarpaan yan si isaging kaya kamoto na dunia. Na malagid tanusan sa kapanarima agus mga musyrik, agus mga Christian. Sabab sa piagus ay wallah si sa suratul Ankabut. Apya ka tanaian. Apya ka pesudian ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yakulunna Allah. O pagisyan ka atig wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ko mga Christian, si ko mga Yahud. Wantay mi adun kiran. Antay mi adun ko langit. Antay mi adun ko lupa. Na sigurado din abtir unira na swallah. Naging ko ta katatarima iran sa swallah Rabbul alamin. Mito ang kulang wantaman, bubaya kulang wantaman, na dera no to kasana iyabayran misul ko kay Islami. Gubas siran mabuli mga mukmin, kada sila din maakar ko kabuwaliran a kafir, udi na Christian, udi na Yahud. Na ayak at kuda utaw si isagyan ko ta kabuwalin yan a kafir. Kabuwalin yan a Christian. Kabuwalin yan a Yahud. Kabuwalin yan a salakaw itindig. Nasi isagyan ka iya ilah. La ilah. Kapag mo enang ka, sagyan ko tuwa. Da apsusuatan ka. Kibubean ka. Ikalak ka. Sirigan ka. Pagunutan ka. Pagapasan ka. Panganyan ka. Arwar si ikwallah. Arwar si ikwallah. Nagyan na ni inindaw o Rasulullah ko mga sahabat akida. Para tiyaya. Apinas ko pusiran sububay ako lang wantaman na tiyago na sububay ako wallah. Pinas si iko pusiran so sarig ko lang wantaman na tiyago si iko pusiran na so sarig ko wallah. Pinas si iko pusiran so kalak si iko lang wantaman na tiyago si iko pusiran na kalak si iko wallah.
Piapa si kupusiran so syarik kulang wantaman na ayabu at yagu si kupusiran na sarik si iku Allah na gina ni inindo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung mga sahabat apuguyag ni manto agin kaya kapapantagan adi ito balik sa Pilipinas. Giyaya. Ipagkasiran agin kaya kagya kamaw ito nakapangintuhan. Maadan so kagya kamaw ito nakabubali wallah iyaka na'bud ayabu bsuwa suatan. Iyaka nasta'in bu ayabu pupenganian. Ayabu kagya kamaw ito na penunan. At tamani mantu na datan din mapakamu ayan so kabubali wallah ilah. Kabubali wallah Allah. Ukasasarigi tanurun. Matao tanurun teru, matao tanurun mangosyat, matao tanurun mangdu, na tamani mantu na datan din kasarigi so Allah. Di tanu diteruun. Awalillahi khazainus samawati wal ard. Arku Allah so taliyong ama papadal matamok si iku langit. Agus so taliyong ama papadal matamok si iku lupa. Na tamani man to nakagya ka mo to na si ibu miyataman sa dilatan na desud ko mga pusutan. Miyataman sa kapipigiratan ron di tanuron katirwa ugi na desud ko nga pusutan. Naginan na kapag agamaauntol, ayabu akagasabutan kaon na pagisabutan rakaw Allah. Ayabu akagasuan kaon na pagisabutan rakaw Allah. Kaudir ka pagisabuti wallah na did na ukit abang ka kasabuti sa giyang agama. Apiapan miyembuli ka masteral degree. Mimbuli ka kagya ka mo na doktor. Mimbuli ka alim, mutaalim. Na udir ka pagisabuti wallah aging ka reality. Katantuan ng agama na ibat kading-kading nakasabutan. Waqala subhana. أفمن صرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسة قلوبهم عن ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Kata والله سورة الأنعام. Antony Peter والله سورة الأنعام. أفمن صرح الله صدره للإسلام. Sadun sa tao apagi sabutan wallah. Syair kaniyan suagama. Liwanagan wallah sa puso yan si ikwagama. Fahuwa ala nurin min Rabbi. Nagyuti miya kang bagian ko sindaw apun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gyuti miya kang bagian ko sindaw apun si ikwallah. Antay pakasabutan ka kwagama. Swallah. Antay magdaur ka si ikwagama. Swallah. Antay tawfikar ka kwagama. Swallah. Aya punan wagama na swalla, na aya kirk wagama na swalla, na aya pagdaw wagama na swalla, na inandaw niya sa mga nabi, na oryan niya na inandaw mga nabi sa mga sahabat, iman to. Tiruan niyo lakan. Bagian kaya kapapantagan, adi itano tiruan na mga warasatul ambiya, na sa mga ndauan nila rakatano, na ginanindauan ko agama. Malaw ko niyo, simbaga, sa kagya ka mo ito ng marayag. Kaagiwan isa nandad ni Adna malo miya sambay, na minikolting na tinakatayap man na siyang biniyagin kay mga ulama asira ni warasatul ambiya. Naging kaya di tanong tiro na mga ulama, apoy pugusin tanong ay malaikalak, wallah ay sumisyap ko simba. Basug galubagin na nakapapantagan na baginan din ni kagya kamoto na suguan wallah. Baginan din ni kagya kamoto na simbak wallah. Manutanong pamimikiran namin sulang-ulang wantaman na galubok. Kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam na inandaw niya sa mga sahabat na taruto na kapagagama. Nasa katano kapapandagan. Bagian kaya pagkandagtano ay pagkandaw na katano na bagi taruto pa kapagagama. Subhanallah. Subhanallah. Aya po na nuwagama na suwallah, na aya magdaw ko agama na suwallah, na aya bagay ka sa izin sa kanggalap kang kaon na suwallah. Anto na isang patagyan ka na ayat, apitar wallah. Fawailu lil qasiyati qulubuhum an dhikrillah. Na supyagan-lugan ay gawain si ikaw naraka na bagi anu tao mitigas sa puso yan o di na daliwan nagi wallah sa puso yan si isagin kaya kagya kamotun agama ulaika fi dhalalim mubin naging ka na mga tao madididig sa mapayag ayaw bisa kagya kamotun na madididig sa mapayag di tanong basa nang kami tirididig di tanong basa naging kaya kagya kamotun na maada si ikauntol na sa mga tao akagya ka mo ito na dirang pinulubaan sa titwa ka pangintuhan. Ito, kana ubanda di ka tiro ang ka sa
ay akida ko nagii ipugunutan ko aparate na basisida kang lumala tadi. Kaapya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na minindoon yan ko mga sahabat yan. Aging ko takyatago kira no titu akida, titu aparate, titu kapangintuhan, meron masay sila nun. Kana, ubaya kagakuatan no sang kay abtero na untul akida, ay pakabugra parate, ipakauntul aparate, ikabenar aparate, na buod na tindi pumasaan tanoron, buod na faktor ay sungan tanoron, buod na bubasok ka pumulaan tanoron, kaya kagakuatan no saging kaya simba, akagya ka mo ito na, dudun sa untul aparate na sulagid ukinin doon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bitero Imam Malik, rahimallahu alayh, tinalayus li hadha al-umma illa bima saluha awaluhu. Didin pakas lang sa maliwan nagagyan kaya kapapantagan na pagtao. Sa taman sa disiran mendud. Siko pakaasal, akagya ka mo ito na inipanagundaman. Umiho na aniran. Haya maana niyan na sa panagundaman. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na umani isa, naturuan yan, wanto na imiyang galabagyan, amyasangan yan si ikwagama. Sa kapakabagaro agama, kapakabagaro parate, kapakabagaro kagya kamoto na simba, kapakala o di tano, kapamagugupa isa kasabuti yung mga tao si ikwagama. Kagina ni kagya kamoto na kagatanor o parate atano. Ilayan yung man, di tano po paula naging kami pantag sa mga sifat wallah, mga ingaran wallah, mga ilan wallah subhanahu wa ta'ala. Nasukamataan yan. Naging kaya mga sifat wallah, mga ilan wallah. Na aya ka pag-usarat tanuron, kubatan narong buka pendiskasa. Na paganayron, nagkatarima ka askan yan, sumyanga din, naskasuka din. Laysa kamislihi shay. Di ka pa kayo ba andad, di kipropaan ka kung mga sifat wallah, na buwan ng beda na kaon, buwan ng dataran na kaon, buwan na kumpiran na kaon, buwan na pemikiran na kakagya ka mo ito na kaon. Pagisinan na kaon, kalay sa kamisli siyay. Ino to, yalikum bijalalihi wa azamati. Ino na itanan wallah sa iko kabsaran yan na gusto kala yan. Na adan ang mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala, ang mga aloy sa Quran, apakasaginda kong ngaran. Pakasaginda kong ngaran. O sipat amatatagor katano, ugaid na kana ubamalagid sa function, kana ubamalagid sa ropaan, kana ubamalagid sa galabak, kagito narkoto wallah asipat, akadnan amyanga din alangwan taman narkian, ada paawing yan, nagi na sipat ka ama papuno-puno paawing. Ibarat yan. Enero po Quran na adna kay laytano. Enero po Quran na adna ka nagtano. Nauriyan yan, naramiyo pa sa Quran. Sa tingin wallahu sami'un basir. So Allah subhanahu wa ta'ala na pupakailay, agu pupakanag. Na kanya amya ka palagid sa sipat, kukyo saron kubasa sa Quran, apupakailay ka, na pupakailay sukaddan ka, na di din patot, iba misampay sa pamikiran ka, iba sukailayin ka, na adna kumpiran ka kung kailay wallah. Lagi diyan mabugyang kutakanag, samya. So kapupakanog ka, nasipat ka na, nanibagay ka wallah. Nasukapupakanog wallah, nasipat ito Allah khasatan lahu, isasinggaya pararkan yan, na di din patot, ibang ka pa na mapamikir, o bang ka pa na mamigdi sa puso ka, adna plagidan, o kaya ka mo ito na, sipat ka, gusto sipat wallah, kaya bubut ka, siko katao ka, kakatao ito wallah, akaya ka mo ito na, miya nga din, nakatao ka mabuunan akadin. Subhanallah. Subhanallah. Marangar nga nakapkili, wallah, sa ikaw mga kaadniyan. Ama papadalam ko pito lapis sa langit. Mga kaadniyan, ama papadalam ko pito lapis sa lupa. Saging ko takapkili, ar katanong Allah ko mga lang-ulang na kaadniyan, na marangar nga ang panakapkanaganiyan, kung kaya ka mo ito na mga kaadniyan. Napapandapat ninyo, aging ko takabubali, wallah al-alim. Kabubali, wallah amatao. Dan ka pa na magtiro, subtiro na ka, nakataon, wallah, wanto na ibtiro na ka. Dapat na mirampay ko, tangilang ka, so pamakinag na ka, nakataon, wallah, wanto na ikinag ka. Ginan su Allah subhanahu wa ta'ala da kinangalan yan. Ginan su Allah subhanahu wa ta'ala da nisisitan yan. Ginan su Allah subhanahu wa ta'ala
Sabu sa kabayan ay pakamuayan. Sabu sa kagya kamo tunay kasusuatan ay pakamuayan. Nasuskitan no mga kaadnian na sabab ko kapag puno-punutan no paawing na aya ka pakailing ka na sabab sa tabang walla. Na aya ka pakanag ka na sa sabab sa tabang walla. Na aya ka taong ka na sabab sa kagya inibugir ka walla. Ang sabot na di tanoy ang kilaunan. Aging kagya kamo to na tax ay inibugir kita no walla. Ino to. Pagampagan na yung ngaran ng Allah, may aloy sa Quran na Allah. Naapian doon yung pag-ili dictionary ka malagi doon si isa encyclopedia. Anda ka si isa Webster. Miriam. Na pag-ili na kaw ng tunay maana Allah, nadaaban yan gender. Di nga magturo masculine mamamaan, feminine bubuwing. Kagyan na Allah, na basanan aparabu abagi anu Allah ada abon kaya patut ko mga kaanian. Orianian na ini turun wallah agyang kanan ayatul kursi. Agyang na ayatul kursi amatatago sa suratul Baqarah na ayak kadakal amapapadalmun as-sifat wallah agungaran wallah. Napaganero na sasabod ko mga ulama na tina 5 amapapadalum sa nangaran wallah. Nasupman sa sabod ko mga ulama, mga mufassirin, na tingin na 10 asipat ang mapapadalumsan ang ngaran walla, mga sipat walla. Na inituro nagyang ka na ayatul kursi. Abitul sa ismul a'zam. Tanto sa sakaun, tanto sa salaan, na ayakin ito nun si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aawidan o 30,000 ang mga malaikat walla. Aawidan o 30,000 ang mga malaikat wallah. Na inibigay si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging ka ayatul kursi abiyati ono Jibril alaihi salatu wassalam. Na oryan o kiyabatian yan si isaging ka ayatul kursi na siyumpatan yan sa pamamagian apara si ko mga ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anto na sumpato na pamamagian apara si ko mga ummat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadin sa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabatiyan sa ayatul kursi ko uman paliugat asambayang. Bisambayang ka sa luhur na oryan yan nabatian ka. Bisambayang ka sa asar na oryan yan nabatian ka. Bisambayang ka sa maghrib oryan yan nabatian ka. Bisambayang ka sa Aisha na oryan yan nabatian ka. Bisambayang ka sa subuh na oryan yan nabatian ka. Na umabatiya ka sa ayatul kursi ko oryan o paliugat asambayang na ayabo dang kapakasun ko surga nakagiya bibiyog ko pinada kamatay. Na umapantag ka kapatay ko oryan o paliugat ko gabat yang ka ko ayatul kursi na automatic na pakasun ka wallah si ko surga. Kapan na do? Akipantag. Ibubagay wallah si isaging na nakagiya kamuto na ayatul kursi. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piagusay niyan so kamapi ano guna. Agsukat tano saging ka ayatul kursi. Ay kaya pag-usyan niya nun, naging kutwa. Masa sa kataw mama, aging kutawalay niyan. Na ay kalilid, amatatagoon na syaitan. Inutugtiro na ay kalilid, amatatagoon na syaitan. At napupangatutuon ko mga walaytan, wada kalilinta doon na mukar na ukarumay. Da kalilinta doon na mukar na mga watang. Da kalilinta na mukar na mabubalingon. Na oryan yan nakagya kamoto na ininda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao abatian yan. So ayatul kursi kusuldu walay niyan na siya panwalla aging ko ta sulda walay niyan sadis kanyan kabinasaan o mga jin nagudis kanyan kabinasaan o mga syaitan si iku oryan o kiabatian yan ko ayatul kursi kusulda walay niyan. Subhanallah. So Abi Hurairah radhiyallahu anhu namanya kaysa Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as Haris. Pakasisiyapan sa giyong kutwa tigdan wa ganima tamok amyataban. Na amay ka kakadnan o Abi Hurairah agiyong kutwa tamok amyataban na pagpakagdam sa turatud. Na may kapagdam sa turatod na may niya naging kuta sa bala at napupunikaw siyang kuta sa bala ang kuta pupugipat niya na tamok.
Na may niyan na alilit no Abi Hurairah, nadakap niyan. Natigin na pumanikaw ka. Natigin na diya kung kakiatigin na pagwita ko Rasulullah. At tigin bukay akong ka makagkikinangalan ako. Nananduman yan, ada ko rin bumakakuha, kaya sakpan akong ka. Miya ka duwa, taman sa miya ka talo. Nasa ikatalo, natigin ko, Abi Hurairah, asara diya ko awitan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabagang ko ka sa diri, kubir ka, pangalong ka, dimpisan ka, sa dir ka kasuldiya Satan. Dir ka tingin ka pa kasuldo Satan, dir ka kapakaraniyo Satan. Natingin nanto na, natingin na beti ang aso ayatul kursi. Na orian yan na miyapita na piano tulutu wa Abi Hurairah sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aging ko tamiyang gulaw lang. Nakagya panutulun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakasinga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tingin na bukog sa Satan na bunaragyan ko tamiyang tiruyan. Aging to sa Satan ang ko tamiyang didarpain ka. Aso kabati ang kakwayatul kursi na di ka kedesig, nagudi ka kubay o Satan, nagudimpis ang kawalla, pusi ko Satan. Subhanallah. Subhanallah. Ando na yung mapapadala masipat wallah sa giyangan na ayatul kursi. Paganayan na asipat wallah, giyangan niyan, nagyang ko tagyatiro at ano sa Allah. Allah. Isaw no to. Andi ka gino nga Allah, na did na bang kaun kekumpiran, did na bang kaun kedataran, did na bang kaun kisyanan, kung ngaran yan nagususibat yan, nagusulangwang taman yan, agalubog yan sabab. Sa kagigiyang ka na Allah, na apian dengan pelakata, na kanaba maskulin, na kanaba feminin, ka isa senggenan ngaran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan yan. Nanto na itundugun. La ilaha illahu. Suwallah. Da akadnan absusuatan. Da akadnan abpenganian. Da akadnan ay kelak. Da akadnan asrigan. Da akadnan akagya kamauto na pagapasan. Illahu inuntaskan yan. Inuntaskan yan. Napakamuyan tanwag yung kaya. Ditano ditero na untula parate. Agyang kaya kadakdakla ni mantua. Kiprupa ang tanong saging kaya paratiatan. Ando man ay kasabuti tanong. Saging kaya kapagintuhan tanong. Nakati iso ka kagasabuti tanong ron. Paganay ron. Na maad nagyang ko ta bubay akasi ikwallah. Maad nagyang ko ta bubay akasi ikwallah. Ino to? Innal ladhina amanu ashaddu hubban lillah. So sirano to amya marate na tanto amita taralo sukala abubay iran si ikwallah. Mga pagariya. Te pangano Allah suisa ko mga nabi niyan. So din sulayo kaya nun, ginawa niya nun, Khalili. Si Ibrahim, Khalil Allah. Ulay ko Allah. Inisugu Allah ko Jibril at tinasong sa dunia. Natpading ka si Ibrahim alayhi salatu wassalam. Naalayang kasingaran na Allah. Si saging ko tamaran niya dar pa kakadnan yan. Natumipad si Jibril na misilin sa manusia. Namiyaman niya si Ibrahim apo panagikor sa kambing. Namitiro sa tingin na Allah. Nasukyan ganyan saging ko taba sa Allah. Namipakorot si Ibrahim na miya dingidingil. Nakagi makapaningidingil. Namele niya naging ko sa kataw mama, muntod siyang ko kayo. Nainubay niyan. Tinabas kay mitiro sa Allah. Tiginaway. Na tigi Ibrahim alayang karakabog panuman, kasarap kengak, napakapiyaw na ginaw ko. Na tigagiyang ko sa katawa manusia. Asisalina na nagito sa Jibril, Allah. Na tigi Ibrahim, ang man nakaalis yung ngaran, wallah. Napakala sububi ako nun. Na alayang karakan panuman, nakagiyang ko takambingak, napapugudungan ko. Nakagya ka mo ito na ibagya ka kasaraman ka kasi yung ngaran o kadnang ko. Natigip pa nagyang ko tuwalok sa sisalay sa manusia si Ibrahim, Jibril Allah. Natigip pa ni Ibrahim, amin ni bugya ka sa tamukakan. Sakyan ka ko si ngaran wallah na alayang ka puruman ka, sakap man ipupugilay ko tamuk ka. Natigin na Allah. Natigip Ibrahim amiteman tamukakan.
Ginawa ko na inibagyan sa padag mo siya bubi akan ko Allah. Na sumininga si agiyong ko taluks apitira na hey Ibrahim na inis siguro kan Allah akat padiya ka sa dunia kasakan sa Jibrail. At panganak ni bubi ka si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman to at tingin na melya ka na mata-mata na may papuno ko po sa uka. Sububi si ikaw Allah. Mga pagarya, apya ki ayabu bubeta no sangka mga tablig. Nagyan ko takabot pa kapoon, o katero si ikong ariran. Aswallay miyanguyag, swallay pakapatay, swallay pririski, swallay panganyan, swallay pagapasan, swallay kagyakamaw na sirigan, na apya ginam mo imiyakwatan wa guna sa gin kaya mga pagaritan wa di tablig ayap kumiran ko darpa na swalla kana ubu daawi danira na kandidato asalakaw si ikwalla kapakaw masyararkano na ayabu akagyakamaw to na pagibuto anirarkano akabubian niyo na swalla ikagiyakaw to na di ikamping kada panamel yak na tablig abad ikamping kung mga darpa adi ikamping sa kagiyakaw to na kandidato inuntan at kiwan yan ka naging ko taka pugusya ko kapasang walla bugar walla gugaw walla limu walla na apya ginambu ikagiyakaw to na ikabubuhay tano kiran apo pa kaw masyarak tano na ayap kimerak tano na so kabubuhay isi ikwalla anto na makatutundog sa giyang ko ta al-mahabbatu lillah na makatutundugon na at-ta'atu lillah. Makasla si ikaw po sa tano, sububaya ko Allah na ayaw pa na pakatundugon ng kutwa, unot ko Allah. Bubaya ko Allah na unot ko Allah. Na ayaw pa na pakatundugon na narong naging ko tatigitanwa, sarig si ikaw Allah at tawakkal ala Allah. Wa tawakkalu in kuntum mu'minin. Na ayaw pa na pakatundog na naroon na atak wala, kalaksi ko wala. Giyang kaapat, na ayat tanong tagun ko po sa tanong. Bubayak wala, unot ko wala, sarig ko wala, kalak wala. Ino to, so tao kabubayan ka, na ayang ka pugunutan, na so tao pugunutan ka, na ayang ka sasarigan, na so tao sasarigan ka, na ayang ka ipkalak. Na giyang kaapat, na ayang ka ketendua sa giyang kaya maulaw laging kapat na pupakapoon si ikong hari ka. Aging ko tabubi ka si ikwalla. Sarik ka, unot ka si ikwalla. Sarik ka si ikwalla. Kalak ka si ikwalla. Naapi, katiruan ka sa pagkabubayan ka sa walla. Subhanahu wa ta'ala, pagunutan ka sa walla. Ago sasarigan ka sa walla. Ago ipkalak ka sa walla. Amay ka pumugon ka sa mga tao. Adi itiro sa kapasang walla. Kabagar walla. Kalak walla. Amay ka ipanapar ka sa mga tao. Adi itiro sa kagyakamaw to na kaunuti si ikwalla. Nagukasarigi si ikwalla. Subhanahu wa ta'ala. At na ipada matatago sa giyangan ng ayatul kursi ang mga sifat walla. Ikatlo na la ta'khuduhu sina. Sa kaniyan sa walla adi din sigadin aturatun. Di ko maaturatun. Wala naum. Gudi turugan. Sipatan ano Allah subhanahu wa ta'ala ayabu akang kapitanusan akapakab sipat tanurun na amay kapakaw matano sa alungan na moriyo paka surga at tanu walla na sumanga tao si iko surga na mbagan yan sa sipat ala ta'khuduhu sinatun wala naum suppa makasurga nakuan walla sa turatun suppa makasurga nakuan walla sa turug akana uba pwede ko kawyug-yugag yan na nakapakaturug pakaw makasalungan na mori nakana uba kapakaturug agalbakro kakagya ka mo ito na may pasadyo kapakaturug kaya galbak siya sa surga na pala kagkalami-lami nagukapipya ginawa naging kaya sipat ay naluitan na padayak ng mga sipat walla ala ta'khuduhu sina sa kanilang suwalla di ko maaturatun wala naum nagudi ko maaturog subhanallah ikalima agoy ka na masipat walla na al-hay uyag-uyag al-qayyum mamamendigan tetandingan sadayon subhanallah so kabubali walla at tetandingan ko dunia mamendigan si ko dunia uyag-uyag sadayon disugad na turog di ko maaturatun na sipatan ano Allah subhanahu wa ta'ala
Akagya kamo to na kailangan, amapaga na dupis sa katon, amakalas iko puso yan, naging kaya mga sipat wala ang mga pepya, na matarima yan sa kagya kamo to nakatarima amapya. Digiyang ko to, kato nakaataw, at tingin na benar na swalay piririski, na di ka bugal mo nakarabad di makanaka. Subhanallah. Ay mo ano yan na kontradiksyon, pitero ka swalay piririski na sasaka nakabu, sigo na nga mo nakapusa. Nasamanan na kaya naman tanong, sa giyang na mga sifat wala ang matatago sa ayatul kursi. Nanto na po ni matatagun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ikapito ag wikawalo. Lahu ma fis samawati wal ard wa ma fil ard. Arko Allah sumay tumala matatagwat tamok si ko lang ito. Ako sumay tumala matatagwat tamok si ko lupa. Dida ba niya nun sa kado? Dida ba niya nun sa kado? Pala pala niyan kambabayaan. Pala pala niyan mi papar. Sabu sa ikidian niya nun. Sabu sa bagan niya nun. Sabu sa pakalaan niya nun. Sabu sa pakaituan niya nun. Imbagay wallah so kagya kamoto na tamok kuto kabayaian. Kuan wallah so tamok kuto kabayaian. Pipis na wala, titis na wala so tamo ko tawa kabayaian. Pagkatamok na wala so tawa pagkatamok niyan, akabayaian. Imbagay wala so kada to si ko tawa akabayaian. Kuan wala si ko kada to so tawa akabayaian. Ipuro wala so kada to si ko tawa akabayaian. Imbaba wala so kada to si ko tawa kabayaian. Na tinimbalian na nagyang ka na pagalintan na tigina, biyadikal khair, may tumala kamapian. Biyadikal khair, may tumala at guna na si isa ting ko nga palad wallah, apala kabubian wallah subhanahu wa ta'ala. Gida. Ikapit agwi ka walo, naging ko ta kaarki wallah si iku langit, ago kaarki wallah si iku lupa. Ada aba niya nun sakad. Naigiraan na karibat tanu, kasi inibugir kita no wallah at tamok, inibugir kita no wallah, kada to na ipupumiit tanu, karibat tanu. Akan lipatan tanwar kanan wala lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kaya waluan tanurun. Ikasyaw. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. Baadam penakad na wala apa kaugupo. Pakatabang. Pakasuporta. Sa alungan na mawri illa bi'idhni inuntabu sa bagan wala sa izin akabayaian. Bagan wallah sa tabang akabayaian. Subhanallah. Subhanallah. Baka umatano sa alungan na mauri. Na din ka din perupaan ni kala kay tamok. Din ka din perupaan ni kala kay kadatu. Din ka din perupaan ni kapasangka. Kapakatindi ka sa hadapan wallah adid na manakat na gudid na suyaw. Di din pagusyaw tao, ibagriyan. Di din pagusyaw tao, ikapasangyan. Di din pagusyaw tao, itamukyan. Kadatu yan. Ako masumasa apatiroon wallah. Liman ilmulkul yawm. Si isagyan ko tagawya kapakamata no sa alungan na mauna na kinagitan wakatiro agyan ko ta liman ilmulkul yawm. Ang taon no ni makambubaya sa alungan ni manto. Antaw na ni makapupaal sa alungan ni manto. Antay mo ay manda sa alungan ni manto. Lillahi al-wahid al-qahar. Napiyakata na wallah. Lillah. Lillahi al-wahid al-qahar. Ay abu imanto ang makambubaya. Ay abu imanto ang makapupaal. Ay abu imanto ang kapasan. Ay abu imanto ang kagawan. Ay abu imanto ang kaya kamauto. Natatandingan sa giyang kaya masa kanalimutan na sa kanya so Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. Na mananalo sa Allah. Ya Abdullah. Ya Abdullah. Ya Abdullah. Kana ubaya ka pananalo Allah na buod na imbibero na ngara na mapya. Hey doktor. Hey attorney, hey engineer, hey congressman, hey gobernador, hey mayor, hey said,
kaya ka pananalo wallah nasasati manabasa. Ya Abdullah, hey ori penwallah. Ori penwallah dinggap tanto puru na ginawang ka. Na dinggap pag-iilain so kaya ka mo ito na sipa tadi mapya. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namya kaisa. Na peken at titikudong. Na orian yan na piterono isa kung mga pamilya niya na ya Rasulullah. Diyan kaya ka untod ka, nakagya ka mo ito na edna kasasayana na ka, nasunod na ba niyan, kaya pa nga nagudid na ba kay tungan. Agutan to ang mabuba, na sumininga sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ibu inidingilian ko pamilya niyan, na tingin na inni Abdullah wa Rasuli, mata-mata na sakan, na ori penako. Ori penako, ayabu kiri pendakan na swallah, wa Rasuli, asa suguunian ko mga umat yan sa kasabuti kundawan wagama. Na apya giyabu imatarima tanong. Ayakyan narka wala na oripan. Dapat di na title. Ay pagalaka, ay pagabug ka, ay pagabur ka, ka-oripan ka. Na ayapatir o na oripan, na basta aman ka, basta agyan na abd, oripan, na ayabu galubakyan, nakaturipan. Ay kasabuti tanaron sa basa malanaw, nakapanunuatan. Ando man ay kasuatan yang kuwala si iko kakunian. Ando man ay kasuatan yang si iko wala ko kapakaturugyan. Ando man ay kasuatan yang si iko wala ko kapenditarian. Ando man ay kasuatan yang si iko wala ko kapalalakaunian. Ando man ay kasuatan yang kuwala ko kaptiruyan. Ando man ay kasuatan yang kuwala ko kapag pendudulu na yang ko salakaw di salakaw. Masih pagatungan ay pamilya, ginaway, gusto salakaw rin na tao. Na ayam miyatiro at tituam antap o kaya kamuto na ori panwallah nakapanunuatan sa daabasan liw-liw abad tiga salakaw rin na aging kaya panggalabak mo ka makaliw ako panunuatan wallah ginan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam askan walang-ulang na silianti si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na totoo sinyo ay silianti niyo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakapanunuatan si ko wallah makasinga ka sa kasusu at wallah mabubuya ka sa kasusu at wallah kana lang itang ka sa masusu at wallah nagumarat ta ginoon ka na masusu at wallah anto na imasa pagariya adi ni antiroon adi mangintuhan aya kadya kamo to na pakamu ena naging onto la akidah na ipagisya ka anto na imasa amya bubaya ka sa kasusu at wallah anto na imasa kadya kamo to na mera ta ginoon ka sa kasusu at wallah anto na imasa kera lang itang ka sa kasusu at wallah kasan tanong kilig yung naditano ditiro na pag-usay na untula paratea ay tatagal tanong kaya ka mo ito na kaunuti tanong saan ka untula paratea. Naya sumbagyan. Naayakap ka na taginawang ka sa kasaso at wallah. Na amay kamaylayin ka sa pamilyang ka. Sikarumang ka. Tutusin kayo ni salianti yung nabi. Tutusin kayo ni uri panwallah. Tutusin kayo niya kakalimunian na kaya ka mo ito na untuli paratea. Ay ka mailing ka si karumang ka. Mailing ka si wata ka. Ay indiray no niran su simba ko wala kapanakir niran su wakto. Mailing ka si wata ka bubay agus si wata ka mama alam mo kasiran kasawa niran su orat. Na mailay si ikubuntal ka aging ko tamarata ginawang ka. Napagisyan kay karumang ka. Inub karata ginawang ka. Anto na ikanarata ginaw ka. Na masubog ka sa tiga imanto na mararata ginaw ko. Kapkili ka na swata ka na bubay na dibsalimot. Na swata ka na mama na sisirpat. Asasawa ni ran sa oratiran. Sa kapsugo ka kung isa parang Allah subhanahu wa ta'ala. Dito rata ginawa. Amele wallah amirata ginaw ka sa kasusu at wallah. Kana. Ubay ikanarata ginaw ka na kagiswata ka. Na dapagiskwila. Ikanarata ginaw ka na swata ka. Dadandugang. Kakarata ginaw ka na swata ka. Nakagya ka mo ito. Na diturdong galabak sa dunia. Kaaya kakilya sa titwa untol sa paratayang ka. Na maylay wallah. Ay pendagad ba puso ka. Ipagit ka puso ka. Narata ginaw ka kung pamilyang ka. Ubod na mga suguan wallah. Ay indiray no niran. Anto na imasa mapipia ginaw ka. Ikasusuatra ka wallah. Na may kamiling ka sa pamilyang ka. Amya kadakal sa mga sambang iran na sunat. Mga puwasairan, akadya ka mo ito na sunat, na may na buntal ka makapia, buntal ka, na ipagisir ka, ino kayo ni makasisinga, na pupunala mata ko, kuwala,
Kagiyan ko tayo isaw na inyan kaya pakapasad ba tayo sa Quran. Nagiyan ko tayo isaw na inyan miyamosa sa sunna. Nagiyan ka isaw na di manambeng sa sunna. Nagiti kagiyan ka mo ito na happiness. Ay maanan yan na kapipya ginawa ka suso at wallah. Kanaw ba, inilipong ko at yan ka na mapipya ginawa ka. Alhamdulillah, congratulations, miya doktor suwata akan, miya bugado suwata akan, miya nar suwata akan na. Kana, uba gina ni kagiya ka mauto na pagilay tano sa ikwallah kapipya ginawa ka kapkilir ka ko dunya ka ad dunya siddul mu'min wa jannatul kafir so dunya namitik na rakayaw mga kafir kakasurga niran na kagiya ka mauto na kanarakaan tano so dunya nakalabuso tano amya marate na so dunya na kagiya ka mauto nakasurga ng mga kafir kapya katanaanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pya katanaanan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ubatan na pagdo sa mga tao sa kabubairan ko dunia. Kay man to na sa mga tao na minibulugod na tanto so kala bubairan ko dunia. Mapaka pasasenggeran din piya-piya sa bubairan ko dunia. Na ayama ada na sa bubairan si ikwallah. Ayama ada na sa kalkiran ko Allah. Ayama ada na sa sarigiran ko Allah. Ayama ada na sa unutiran ko Allah. Kapanda pati niyuman, agiyan ko tadi nga ditiro na barasimba, mala iparatya si ikwallah. Amo to sa tinda na piyagbangan na didigaw ko. Na isya na kaon miyo maswa ka to, tingin matipis o kamata. Na didigaw ko. Nagibo kaya totoo na sa katawatan, pumasa ko. Na mipakuro, tunay ko ano ka, sa timan na isnubir. Arga sala na isnubir, na pipakurutan yan. Kakagi pantag sa dunia. Ugay day pupan na naluso, Allahu Akbar. Kana wallah, na din maalin ko igaan yan. Kakagi. Dan yan, pagkasla aswallah sa ginaon yan. Dan yan, pagadatis wallah sa ginaon yan. Kakagi may papuno ko dunia. Si ikaw puso yan, nasububi ako dunia. Na gusto kagya ka mo ito na, langan taman, aparay sa naging kaya dunia. Kupan dapat ninyo maniman ito ang kinibulog. Akat tinuratan siyang kaaparatyatan no adna pagkato na manusia mas mala aparatyan yan sa sanguran yan na diswalla. Mas mala unot yan sa uduan yan na diswalla. Gina ni marata abang sa amya diyang galay no sarta nun. Di isator na piyagbangan na tingin na matipos yung kamat. Na din yan pagawaan. Na miyagdam yan na pakatiti pakaudo na tinawang ka na sulong no. Kadiyang na itang ka ninawa niyan. Mas mala unot yan paratyan yan. Sagya kagya kamoto na kayaan yan lawas yan na diswalla. Nagipugos yan tanong untula parat yan. May niraot tanong kung masa kagya kamoto na igira. Apiagbangan igira apisumbayangan na minidulas sudila tanong di tanong di tero na neno di tanong putol na mitingaya kaagama mambu. Api amya taakir suwa kato na agama mambu. Na isa kianan amya kalala karibatan. Agya nga nakakipan siriyan ko pamikiran tanong. Agya ka mo ito na apya digad bakasong sa masjid ka agama mambu nga kalilimod tanong. O bang kakalilipati. As mga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ayapitaman na nakiyas siya pairan. Kung kasambang sa baradjuma. Si isa masjid na api agihirad isyan magitidawa. Sa nalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sumauna. Akagya ka mo ito na paganaya saap, na pakarukon, na pakabibinda sa sundang, na sumakatutunduga saap, giyaya, na palayatan siya mata umatya, ami alo sa suratul Anfal, akinin doon wala, kung kipapaliyugatan ako sambeng, api ginadi itidaw ataw, nakagya ka mo ito, na masisyapiran sa sambeng abaradyuma, na sakatano, na ayakya pa ka lumalumayo dito no kapangintuhan, na miyagugatan o pantero, ay ginadi ito na magantangan timu-timu sa para ko dunia, di ito seminar, na pangumaswa ka ito na pulpasan tano, adi tanu ditero na agama mambuaya na tanda nagukarina sa mata na tanto amini tarambeng nagutanto amini buba so para te nagusu sarig nagusu unut nagusu bube si ku Allah subhanahu wa ta'ala antuna apan matatago sa giyang kanakagya kamoto na ayatul kursi ang mga sifat wallah agu mga ilan wallah. Ikasapul agu isa. Tina ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Katawan wallah sukunda sa niyo. Kasanguran niyo. Wa ma khalfahum nagusub katalikudan niyo kipusan niyo. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ginas wallah kakro kabintang tano nakatawan wallah. Mga pagarya. Giyan kaya di akan kano dikisinabutaan sa kapag-explain ako piya-piya. Sa giyan kaya di itatablig. Di ang galabak sa giyan kaya tablig.
Na diyang di panganin si ikwala ko before after unak na akasabutan ako niyo. Akagya ka mo ito na mata-mataan. Ayan niya takan naging kaya di kang galabakas saging kaya tablig. Na apya di ka pakayon. Apya di ka pangapad na asara di ka pumulias. Apya di ka pagunot na asara kagya ka mo ito na di ka pangalso. Apya din kay sugu na asara di ka boleh radang. Ay maana niyan na uwahap tiruan niyo. Naging kaya mo ito nakapapantaga na di itiblig sa Pilipinas. Na turo ni Rakan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Waan taon na di itiblig sa Pilipinas ay na di itiblig na kaya mo ito. Na ayap simbaan na kubur asalakaw si ikwalla. Udi, napakaw ko mga masjid na di na di ikamping. Nasalakaw kapit. Kaging kaya mo ito na tablig. Na tindig na di siya pendiskasan so kakapitpit. Kaya mo ito na siya kiinin na Hanafi. Na siya kiinin na Shafi, na siya kiinin na Hanbali, na siya kiinin na kaya mo ito na Maliki, ay importante na simbaan niya swalla, pugunutan niya swalla, ipkal kaya swalla, psurigan niya swalla, na kumasuma kinang lang kanyan, na kisian ka, wanto na ikapakasasinggaya, aging kuta kaya mo ito na galabak ko simbaan niyan gulaulan. Ikasapulo na nag-uisa ko, ikasapulo ko dua. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Antonay kasapulo ko tulong. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya. Subhanallah. Didin. Abatanu kuguga. Batanu keraut. Batanu kutkud. Siiko kata wallah. Siiko kapasang wallah. Siiko kaya ka mautuna ilmu arqwallah subhanahu wa ta'ala nadid na bata nurun kaya kamo to na miya sabud alagid bu indang atikap inun tabu sa tao apam baganun wallah sa aknal inun tabu sa tao apam baganun wallah sa sabud kupandapatin niyo man mga pagarya adna awliya abara simba malay sabud ko agama kapipikiran niya nun. Natagino ba ka makalalapas sa giyang kutas sa butian nun? Ay ngaran niyan si isa kitab na siya niya Jurayj. Si Jurayj na di isang biyang sa sunnah at tumatakbir. Namiyakaw masina yan. Assalamualaikum ya Jurayj. Nakapapantagan na di isang biyang sa sunnah si Jurayj. Napupananalo sina yan. Na sabab sa giyang kuta kakampatok ka na sabut. Na ayakatayo niya nun na mas malaikipantag agi ko tadi na di ka panambiyang sa sunnat adi so kasibugan niya kinaiyan. Maada sa ginaw niya na di isang biyang na sunnah na pupananalo sinayan na wajibu. Na kagi ako pupananalo sinayan apangirod na hey Jurayj na din di simbag. Katatarong niya nun so di ka simbang kaya kapipikiran niya nun na mas importante ang utasambeng yun na sunnat, adi suka po pa na naluin na yan, na tumyaligod chine na tinapanganing ko din kuwalla Jurayj, kagidi akong kasimbagan, kadiman buka taon ni nanibal isyambeng, na digad matag matay, digad matag mofat, o digad makadanga sa bubaya sundal adarwaka. Nagiti ka di ilirun. Ami ako asintay inayan kagi sabab, sagi ko tadi na nakatawi sa kalayarga, kalikipantag igiyang ko tuwa, kapupananaloy ina na wajib agusin din na di kasumbiyang sa sunnah. Lagi diyan na mabunay giraman utab ko masumasa. Adi ka di mamuasa sa sunnah. Namaya ka umagi ang amin imbitar ka ami kenduri. Na inimbitar ka niyan na tigad. Di ako san pakasung. Kami bubulugan di ako di mamuasa. Na kanilipatan ka supuasan ka na sunnah. Nagyan ko ta imbitasyon ka na wajib. Andi mapuro. Kuwagya ka mo ito na taralbi at penggulaulaan ka, saging ko ta wajib, agugyan ko ta sunnah. Na ukapapanta ka na di ka di mamuasa sa sunnah, na may maka-invitation, akagya ka mo ito, na inimbitar ka, naging ko ta kakan ka, kambukan ka, na sa sunnah, apipusaan ka, na imbagir ka nuto, wala, tuloy-tuloy sumala sa kaklim ka, nag-ikadwa na miya salo ka, miyang gulaw lang ka, aging ko ta wajib ay inimbitar ka. Subhanallah. Yakadakadakalaki kinanglan, amaknal tano si isaging kaya mga guna na o si iku Islam, mga dawan si iku agama.
ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Ika sapulagut pat na wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Biaka belang-belang wallah. So kursi. Diyan kaya kursi. Na kursi ay bahasa Arab. Anda matatago diyan kaya kursi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Anda matatago diyan kaya kursi. Na ayat sembagian. Nasukini turun nagiyan ko tayo takatir Allah sa surat Az-Zumara. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ini turun na Allah pandag si saging gutwa di kasuman-sumanaw mga Yahud, mga kafir, siku mga sifat wallah mga pipya. Napitiro wallah at tingin na wama qadarullah haqqa qadri. Deranda ka natig wallah petuta. Deranda ka natig wallah daitan sutitwa kapasangakan. Wama qadarullah haqqa qadri. Wal ardu jami'a. Nasulupa na kalangwan ng taman. Sulupa sa kalangwan yan. Kabadatuhu. Narupatang kuat tigwallah. Rupatang kuat tigwallah. Itagigyak na tigwallah. Wassamawatu matuwiyatun biyamini. Nasupitu lapis sa langit. Nalulunong ko sa kawanan. Abarukanakan. Subhanallah. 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 Ramiyuk papmans wallah. Sa kanya ka mo ito na surah sa Quran. Wassamawatun matuwiyatun biyamini. Ay nirupan yan na 5. Namyagdam ka mambuad na 5 ka. Na di ka pa kay ubang ka. Pamimikira na, aging ko talimang ka, agusto 5 ukadnan ka. At ika na palagidan yan. Kami nga doon na kaadang ka. Kaya sukudang buwan nga nakapamanik. Miyanig sumano siya nakatuwak, kalangkat. O mani sa langkat na makaisan yan malakad. Miyanig sukadya ka mauto na aso, udi na kuda nakatupak. Kasayaw. Miyanig supapanok, nakalantap. Kalantap pa kaya pamanigyan. Mga kaadin na yaw wallah, ang bida-bida sa kaya pamanik. Suisa na kaya kamauton, manusyaon na tumiwak. Nasubinatangon na tumipak. Nasupapano ko na lumiyantap. Na ayap na ba kumpira na kaon na sulimaw wallah. Ayap urak tanusan na wa imanum bihi wajibun wa su'alu anhu bid'ah. Ayaman na niyan na sa din sa sifat wallah ami aloy sa Quran ami takna. Apitir wallah sa Quran na gusi sa hadis. Amantu bihi na peratiyakos kanyan. Sa din ka pa kaya bako pamimikiran na. Bako sagindaan. Bako rupaan. Bako gudagdaan. Kami ang adnuto. Nakaadna ko niyan. Yalikum bijalalihi wa azamati. Kaidida ito niya nuto ko. Kalaya na gusto kabsaran niyan. Naruwa ka mutama na. Di ka pagumani. Sa kaya ka mo ito na sa lakaw. Subhanallah. So kinito no nagyang na ayat sa surat Az-Zumara na rumi alu agyang ko tuwa kawatan agyang ko ta kursi. Ano matatagos sa kursi? Si isang kaya kapura ano pitulapis sa langit. Makapuon sang kaya dunia nataman sa nga paganaya langit. Naapagalta nagyang kaya dunia katatagon na katanawugyan kaya paganaya langit. Nasupapanok na melantap sa aya kaga na speedometer yan. Na 500 kilometers per hour. 500 kamilya sa ptuma niyan uman isa ka oras. Na aya kagisampay niyan sa nga na paganaya langit na oryan o 500 ragun. Na pinanapis sa kay langit. 7 samawat. 7 samawat. 7 lapis sa langit. Na uman isa lapis na 500 ragun. Nakagi 7 lapis na ipuon si nataman sa kong tayo kapitulapis na yakautan yan na 3,500 ragun. Ay palanta puno papanok.
ay speedometer yan na 500 kilometers per hour. Napapanda patingap man naging kutami alis sa Quran at tibaka sa Suratul Mulk. Ang tanayip na tibaka. Ayapan tagagyan nga nabasa at tibaka sa English na leer. Ayap na leer naging nga nakakapalo pa ganyan langit. Diyan nga nakapaganya langit. Tamparian si isa dunia. Agut tamparian sa kutay kadua langit. Naging kuta kakapalyan. Nagitibitu sa leer. Na ayap man nakakapal o pa ganyan langit. Na 500 sila kumanay palanta puno papanok. Naguburo siyang kutwa. Leer sa tampar sa puro. So, 7 lapis manalangit na 7 lapis ng buwan liar yan. So, pakapamaguman ang 7 giburagun. Kakira ito papanok sa ginggot ta 7 lapis sa langit. Nasukala o sa lapis sa langit apaga na isisaging kay dunia. Na ayatadaming ka na sumula atinis na lubod na ka sa desert. Nasuding ka kagatuliki ko kay tumula atinis ko kala o desert. Nagiti di ka gatuliki ko dunia katataguan na katano imanto ko kala o kagya ka mo ito na paganya langit. Nagkumpir ka doon sa tama sa makaw makasay ka 7 lapis sa langit. Na oriyan yan naging kuta 7 lapis sa langit. 7 lapis sa langit. Nanto na kialayon wallah. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ikasapul agupat asipat wallah. Napiakablang-belang yan sa kursi. Sa ayakala o kursi akabelang yan naging kapito lapis sa langit ay nirupatan no sukalayan na timo-timo ang ka na miyak kay tikita katanto agipantagin si ko kagya kamuto na. Kursi. Subhanallah. Diyan ka na kursi. Naipusan ko tayo kapito lapis sa langit na taman ko kursi na another 500 years man. Mimbuli 700, 7,500 ragun. Na antulap man ika puro ano kursi. Agi sa tigaw Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, al-kursi hada makhluqun min Allahil azim. Diyan tingin ka na kursi na kanan na wallah pita man na namala. Agu pita man na nakagya ka mo ito na sasakaon. Na ayap man nakapuro ano kursi na bituan tano sa wal bahril masjur. Wal bahril masjur ami ali sa suratul Tur. Ay kapuro ano kursi naging ko taragat. Ragat si isa kawang. Aging ko taragat si isa kawang na ayak kalayan. Na satak. Aragat si isa kawang. Na timo-timo sulang-ulang na ragat ko dunia. Apa dun sa mga lawasig na gusto mga lana. Mga liklanaw. Na matimo-timo na satak. Aging ko taragat si isa puro. Na mas mala di sulang ragat tano si isa dunia. Subhanallah. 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 Naging ko taragat. Naroon matatagwa aging ko ta malaikat to Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagiging kaya mga malaikat na tumatay na niya haula min junudillah. Mga sundarwayaw Allah. Asapula walo ka klasya mga malaikat. Na isaw naging ko ta malaikat na matatago sa giyang na matatago si isang kanana aragat. Na malaikat at tumitindig. Ayakala, gin ko ta malaikat wallah tumitindig na apya so para-para. Apya so para-paraw ain yan na damara masuragat. Akala ang ko ta malaikat. Na malaikat ito wallah tumitindig. Asas sa kata malaikat, ugin na tatambadan wallah sa 70,000 ulun yan. Sa timanalawas na 70,000 ulun yan. Sabab sa kapasang wallah. Na umanisat ni man na ulunian nakatataguan sa 70,000 ngari. Ay man na 70,000 hij. 70,000 ulo. Times 70,000 mouth. 70,000 ngari. Na ito tala niyan na patgato sa gusyaw 10 ka milyon ang ngari. So sa ti man na ulo, na patgato sa gusyaw 10 ka milyon ang ngari ang matataguan. Na umanisat ni manangari na katataguan sa 70,000 language, basa, ang bida-bida. Na yaman na patgatos panagusyaw 10 ka milyon, adila, ngari, na matataguan ng kutwa, 70,000 basa, na sudin swallay mata o kupito man na nasindidan, akala yan nagukadakla klasya basa,
ama papadalam sa giyang kutakad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na oriyan yan. Nasugya pa ka umaru Jibril alaihi salatu wassalam agus Rasul. Na miyada sugya ka mo na Jibril. Damay liw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyada ta ginawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bumili na giatigan su ginawa itakap karautan yan. Namitiro agyan ko ta malaikat sa hay Muhammad. Na mga malaikat kami ang mga sundar wala ad na matatang kada area manisa. Nagyang kaedar pa katataguan na kan na di kapakabal pa sa Jibril ka ketutong ketunago. Si ibu tingin kapakayamata man agyang ka na malaikat sa Jibril. Di na ikalpas kasak ni matatagusi. Na giyang kutwa katataguan siyang kutaragat. Na ayaka puro anagiyang kutaragat na ro matatagus walo ka klase abituan tano sa surga. Jannatul A'la, Firdausil A'la, Jannatul Na'im, Jannatul Khuldi, Darul Qarar, Darul Qarar, Darul Khuldi, Jannatul Ma'wa, swalwa surga pagaluin tano. Narupya kata na Rasulullah ikila pupanganikan si ikwallah na yapanganian nirun na sa Jannatul Firdausil A'la kaya sentro surga nagoya panupsuplay sa lawasay ko surga wallah subhanahu wa ta'ala. Na pupandapatin nyo ay po siyang ka dunia katataguan na katano na taman siyang kutwaragat na yapagaltan niya na 8 giburagun ay planta puno papano ka ay speedometer yan na 500 kilometers per hour. Naging kutaragat na ipo siyang kutaragat na taman siyang kuta ars wallah subhanahu wa ta'ala na yapagaltan yan na 36,000 years. 30 ago namang giburagun ay planta po manok papanok. Akagya ka mo ito na 500 kilometer ay speedometer yan. Naguburo at sagiyang kuta puro yan. Subhanallah. Subhanallah. Minisampay ro sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ito na pinakamala. Amya sukat ro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ay amya sukat ro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinakamapya. Naging kuta kaya kinibetad na wallah si iku 5 wallah si iku rarbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mialoy tanok man naging kaya kinibetad na wallah ko 5 niyan kurarbu Rasul. Na uba makarsi ka pamikiran ka. Uba makarsi ka pangilelehan ka. Aba 3-5 manusia. Penulad ka sa nakakabinasaan ka. Kamurka ka. Ibang penulad jutuhan ka. Murka na basta amatiro ayad. 5. Na dumietsi ko wallah ko kabubuli ni na Allah amya nga din. Na sulima ko. Nakagya ka mo ito na matata na. Akagya ka mo ito na 5. Akaada naman budi ang inibugay na ka ng wallah. Naging ka 5 inibugay na ka wallah. Nakapateng ka sa 5 aso, kambida ka no sa 5 gusto aso. 5 manok, kambida ka no sa 5 gusto manok. Na inong ka pamikira, agiyan ko ta indetar ka, so 5 ka, sigo 5 ukadnan ka. Yuto na yalikum bijalalihi wa azamati, laysa kamisliya shay. Yuto sa 5 Allah, ay di itiyang ukalayan na gusto kapsaran yan. Di nagkap pa kayo ubamiraw sa pamikiran ka, gada-gada ka, pandapat ka, abad na kaysin na nakaon, kadatara nakaon, kagya ka mo ito nakalagi na nakaon. Na inibetad wallah so basa 5 si ikurarabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter ano naging kay hadis kutsi atin ashhadu annaka abdi wa rasuli iman to ya Muhammad na pisak siyang kuwaskas o penakana susugunakan faman ahabbaka faqad ahabbani na sadun sa tao amatuon unutang kani kabubean kanian faqad ahabbani na sabnarati wallah asakni kabubean yan wa man asaka faqad ba'a bi ghadabin wa azabi nasab man sa tao amatuon na kararangitang kanian nagui kagud kanian na sabnarati wallah apakikelum pangakanun surarangitakan nagumambagi niyan susiksakan. Hey mga oripon wallah ginan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asisipan sa dunia na piyakasod ko surga. Sisipan sa dunia na piyakasod wallah si ko surga. Anto na isa amelen yan ko surga. Pagi makasud si Nabi sallallahu alaihi wasallam sa surga. Namiyoman na naging ko talawasay. Katawan niyo anto na lawasay ko surga. Miyabot to lawasay. Lawasay sa surga gulawasay sa dunia. Na malagit sa ngalan na palalawasay ng bida sa content, bida sa suldo.
Lagi dan kapiter Allah sa Quran. Kung kinirupaan niya sa giyang kaya pakay ko surga. Anto na Peter Allah subhanahu wa ta'ala pakay ko surga. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Mata tigo Allah sumya maratiya. Napakainom siran ko mga lawa sa iku surga. Ayna yashrabu biha ibadallah. Na andi ka pasadiran minum ko mga panginginuman ko surga. Nambaganiran sa pandu aging ko tapakay ko surga. Siya tiro ni ranong natuwa ka. Naturuan ko na siya kaukit, na tabid garo, na tipu garo, na tapad ka siya man. Nagyang ko tapakay ko surga, apagordiran ka, ay ninam ka, apakatugaan ka, kung kabay, akatumpaan yan, napakay ko ito ay simburian na perfume, akafura. Mabubumbar so kamot yan. Nagyang ko takapakatugaan ka, na asara mapikir, kaya kabay, akambuli, adala, magyang ko talawasay, na yakutatil abiyad, munti ang maputi, na ilayang kaagyan mo ta pugwita lawasay, kaya pugwitan yan na munti ang maputi. Naayap man na may pasir sa pamikiran, kakagya ka mo ito na ruby, o diin na grabas, o diin na marunia ato na may grabas sa giyang ko talawasay, na yakutat il khudara wal akhdar, khudara wal ahmar, munti agadung agu mariga, na ilayang ka pa na ko talawasay, kaya may pipiri ko na munti agadung agu, munti akagya ka mo ito na mariga. Namataga ng bud bakay ko surga. Namyaw mo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa kataw bagwataw di magbedas. Sangko talawsay. Kaya kabtutan ako bagwataw sa surga na mididari. Nakagimaw mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyalam yan. Assalamu alaikum. Duminingi lagi ang kutas sa kataw ba iko surga. Bagwataw ko surga. Mididari ko surga. Tinalaikum. Alaikum issalam ya Rasulullah. Nasawa pati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kaya kuruna tanto bilang ataw. Gutanto at tigin na bigyan wallah sa kataid. Tanto at tigin na pipurasan wallah sa mapya. Na inisiyang ko ang kutabay, hey sa katawbay na antawa ikirk saging kaya alawa sa iga pupungudaban ka, naguging kaya turugan akatataguan ka, guska. Akagya kamuto na sa katabugutaw. Na sumimbagaging kutabay. Natingin na ya Rasulullah na ay kilawasay saging kaya lawasay ko surga. Agu kiturugan saging kaya katataguan ka na turugan. Apda kurumpan asumisyapon ay arkian. Narakat tiga no Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu as kanyan sa Amirul Mu'minin. Paganda so kapag istorya si. Kaya baka umasunabi sa dunia. Natelwan niya sa Umar, Amirul Mu'minin. Umar al-Khattab. Adna tigo Rasulullah am yawma qala wa sayku surga. Natina ya Rasulullah kagi mo man ka. Natina kaya bubi ako agyan ko tabunta lang ko talawasay. Pumulin ko malingaw, nagupumulin ko mamut. Na adna bugutaw ro natiga na butuan tanong sa midudari. Adi di mamangunab, di magabedas. At tanto apya kata idu Allah. Na pending ilang ko tigo Rasulullah agyan ko tamasyon, agyan ko taturugan na tanto mapeparas, agugyan ko tabay, agugyan ko talawasay. Nadakod na tigo Rasul makatigan na minisya ka nun antay kirk sang kanalawasay. Naguantay kirk sa agyan kay amansyon, naguantay kibugian na ka. Na sumininga at tigian sa tigan na ya Rasulullah. Gyan kay alawasay, agugyan kay amansyon, padakuron. Na sang natigian so isa ko mga karumaw, Umar ibn Khattab Amirul Mu'minin. Nisibulaw so Nabi. Agigi at tigin Umar, managak nangaran ka. At tiro niya nalawasay kauto. Mansyon na kauto. Karumang kauto. Na magan sumaga na tigo Rasulullah na duminingila ko. Duminingila ko at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na didingilan niya sa Umar. Na inisumbat niya na tigin na duminingila ko Umar kakataong ko at tanaw ka. Na may katipa ng si Umar. Adi mga langkalang apupung takalo yan at panggiraw. Adi niyan tiroon. Alayka agaru ya Rasulullah. Hey sugu wallah. Nasakad na riyan tingin panawdang ko. Siko mga baik ko surga. Dilakan dait ako dilakan patatibud na panawdang ko. Akagya ka mo ito na lagid ka. Saging ka na kialayang kasan. Ginan sa mga tao sisirapan sa dunia.
na pupunutulun sa mga kasurgaan niran, mga kamapian niran. Sa kiyas suairan ko simbak wallah, kiyas suairan ko suasuat ko wallah, agin kaya pupakamu entani mantu anda mana, ikagya kamu tu nakasuatan ron. Anto na isumpat agyan ng mga sifat wallah, ami alay tanu sa ayatul kursi, oriano kaya tiruatanu sa wasya kursihu samawati wal ard, wala yauduhu hifduhuma. Di makapendemar swalla, di kerasai swalla, di kapenggestuan walla, di nan kapenamaran, suka siapan yan, si isagian ka nakagya kamu ito na, mata tago si kupito lapis sa langit, tago sumata tago kupito lapis sa lupa, agubyan ka na kursi, wala yauduhu hifduhuma, kanaw ba namin pendemar walla kasiapan yan, وهو العلي العظيم كسو الله سبحانه وتعالى na Ali mapulu al-azim al-biyamala sa puluanan agwalo ang mga sifat agu mga ingaran wallah ami alu si isang kana ayatul kursi na ayaman buugunan yan nakatano mga ori panawalla nasa lalalayon nakapbuti ang ayatul kursi ko manipaliw gata sambayang umapaddag ko nakapatay adip mo masisa waktu napakasuludin ka wallah ko surga ikaduna ubati ang kasuyatul kursi na siya pang kawalla ko mga syaitan na gusto mga jin si ko sulda turugan ka na gusto ko piandar pakatataguan ka kainit turun walla aging kaya ayatul kursi na 30,000 mga malaikat apyakat padun si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kasasala si isaging kaya kaya kamuto na ayatul kursi gitu sabab ayabu piagu syaitanu naging kaya ayatul kursi sapul agwalu ang mga sifat agwingaran wala mapapadalmon sa pantag sa kapangintuhan. Mga pagarya, mga Muslim, iyawit tinu akal akaso atatanok wallah. Iyawit tinu akal kabubier kitanu wallah. Iyawit tinu akal kikalakan tanu si ikwallah. Iyawit tinu akal akasargi tanu si ikwallah. Iyawit tinu si ikwallah akal akagya kamuto nakapuno na tanu si ikumay tumala agalabak tanu na matiru tanu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kad na nami na may tumala agal ba kami na siya mer kabi penuatan na kad na nami na may tumala ap awida kalami na siya mer kadi penuna kau maswa ka na namya ka pakaswa ka mangintuhan na uding ka na maswa ka adam pa na pagpapasan ka sa lakaw si ikwallah iyadhan billah lumindung tanu si ikwallah kakagya ka mo na dang ka pansabuta so tito ka pangintuhan panganinggo si ikwallah kakagya ka mo na adna miya kwatan wa guna buad na miya kwatan wa sabut saging kaya mabuba kiyaw siya tanu sa ayatul kursi wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.